morning! Wait lang. So, today's video, welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So, today's video ay maadto ko sa akong igagaw, nga gikan, galing France. Og mulantaw ko siyang baby, nga pagka-cutify kayo. So, samahan nyo ako guys. Maglaag-laag sa karong Domingo ha. Kay maura nilagi. Og basi napansin nyo, cha. Nanibubo na akong hair, diba? O, diba? Nagpa-new hairstyle si Hangal. Nakaluwag-luwag, nakapariban. Nakahalin diri sa ay nag-beach kay wait lang. So, mag-entrance ako dito dahil papunta kami ngayon. Samahan nyo ako, guys. So, let's go to my cousin. Bye for now. Hey, guys. Mahal na ka. Landa, guys. Oh my God! Murag malukmay. Murag malukmay akong heart ni Ella. Hi Ella! I see you in person na! Hi! Welcome to the Philippines! Nara, the beautifulness. Hi Ella! Oh, so beautiful, baby! Oh, so beautiful! And mommy, they will come home. Mahalog, unta ko ni mo, day. Ay, sis na no. Gugagwapa sa pretty. I'm so beautiful. I'm so pretty, Lela. Ay? I'm so pretty. Ay? I'm so pretty. Gibidyohan pati kagay guwapo. Beautiful. Ay, sinikata. What? Ay, sinikata. Oh my God. Nabaguhan pero silang. Silang? Na. Angay na siya nako. Dahil kaya nikatawa siya. Ba? Ano yun? Di mo lang mo mainis. Ay? Huli na lang silang anan? Ila. Ella is not crying if I'm carrying him. Paniiyak, huy. We're not. It's not. It's not. Ella, hi. She say hi. Hi to my vlog, Ella. Hala, nagaganan dyan siya na ako. Ay, wait sa. Ganahan dyan si Ella na ako. Kayo, smile siya na ako. Tag, achoo. Ba? Nakaw na, kaya nagpaabot sila. Achoo. Kami ray bantay ni Ella. With Yaya, Lilia. Ella, look at hi. Hi, Tita. Say hi to Tita. Don't look Mommy Nilia because it's very ugly. No, Ella, it's not. Mommy Ella, Mommy. We have a same nose of Ella. We have same nose of Ella. In your dreams. In your dreams. So my niece is so beautiful. Ang mami mo lakaw. Lakaw na dito sa pagkisnaga. Dai. Ang mami na ulit na Kadali na sila. Lakaw na ba? Lakaw na kay kadali. Langayan lagi kay mulakaw pa siya guys, mubalik ra siya. Hoy, mulakaw sa ako ha. Bakit ada gyapon ko? Agagwapa gis akong cousin ay. Wapa ka. Nawala raman din. Nawala raman din kaguol. Ala pareha gyud tag naong Ella. Ala liwat jud ay kanako Ella. Ella, agoy agi mong luyo mo dili. Bugto ginay mo kan eh. Biraho na niya. Biragin niya ako. Biraha lang tanan. Okay ra kay ko Ella. Biraha na lang ko kay marag malukmay akong heart nimo. Ilisdan lang ilang kanta. So, di man kasabot og binisaya ning bata. Merci. Merci. Merci beaucoup. Kaunta buku. Hindi katawa. Kaunta buku. Buku? Kaunta buku. Merci Joyux. Anniversary. Ambot lang. Di man na. Uy. Ano enjoy? Ano man ka-enjoy? Iyak na merci ba? Unsa man to oy? A few moments later.
Nagpamisa me kay nilakaw si Daday. Mabalik rami. So, nanguli pa mi guys. Naslisa dire oh. Nakafula. Les, imbis magluto-luto parodi unta mi karon. Magluto-luto parodi day ba? Kita ka to sa video day nga magluto-luto parodi. Ako may mulambos. Ikaw mo ting itsa. Ikaw mo ting salo. Luto-luto may so ang akong video ron guys. Imbis magluto-luto. Wala na lang. Uli na mi. 3 hours later. So guys, take 2. Take 2 vlog. Dahil hindi kami nagtagal sa pinsan ko. Dahil may lakad sila. Manglakaw na po daw mig syudad ni Budweiser. Kay gigutom siya. Sana all. So gigutom siya mukaon daw. Sulay daw ikaon sa resto. Char! Resto. So madto mi guys. Ano magsigidyo ko gamit og sono? So madto mi guys. Nauna, so na pod. Kuyugi na pod mi. Magsuri-suri sa syudad ang mga taga-bukid. Guys, maminaw sa mi guys. Thank you. Agamay maya. Pansit. Favorite pansit. Wala pa ko. Mauna ta guys. Nami kayo. Gutom na jud kayo. Una na. May kayong pansit. May kayong pansit. Nagkaon gali dili mag-cellphone.
Lami kayong haluhan. So guys, nahurot na. Sino na ang plato? Ang ba, yutok? Ha? Yutok. Ina. O di tintaga. Pag minag diya nga, dita mo. Luto na luto mo yun. Ako dyan, kay aron ka manambok. Tuga-tuga siya only rice. Hindi siya kahurot nga. Duha pa ka rice. Pagpapos aming kamay kayo. Dessert. Guys, nilakaw siya guys. Nilakaw. 1 hour later. Wala pagaling. So, ulit namin guys. Maraming kaon. Oh guys, nauli namin diri sa mong bukid. Nakalaag mi kadyot. So naipasalubong gamay ang mga batang pisot. That's all guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel. And bye for now.